Tapos sa iyang dayag nga paglangan human sa balita sa sakit ni Lazaro, si Jesus sa katapusan misulti sa iyang mga tinun-an, "Mangadto kita pag-usab sa Judea." Ang iyang mga tinun-an nagpahinumdom kaniya nga ang mga Hudiyo nagtinguha sa pagbato kaniya. Og si Jesus mitubag pinaagi sa pagsulti mahitungod sa adlaw ug gabii, ug kahayag ug kangitngit. Ang gabii nagsimbolo sa pagkawalay Jesus. Siya ang kahayag sa kalibutan. Adlawan pa, apan dili na magtugay. Unya si Jesus mihimo og usa ka makapakurat nga pahibalo. Ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan moadto ako aron sa pagpukaw kaniya gikan sa paghikatulog. Sama sa naandan niini nga ebanghelyo, sila wala makasabot sa iyang gisulti o mitubag sa iyang literal nga mga pulong. Kung siya natulog, siya maulian lang. Siyempre, si Jesus naghisgot mahitungod sa kamatayon ni Lazaro. Hangtod sa Kristohanong panahon, ang kahadlok sa kamatayon makapaluya og kaylap. Ang mga tao nahadlok sa mismong hunahuna sa kamatayon ug sa wala mailhi nga naglibot niini. Sa diha nga si Jesus namatay o nagbuntog sa kamatayon, iyang gibag-o ang panghunahuna sa iyang mga sumusunod mahitungod sa kamatayon. Dili na kini usa ka makahadlok nga panghitabo, apan usa ka matab-is nga pagkatulog hinuon. Ang namatay nagpahulay sa usa ka matab-is nga pagkatulog. Naghulat sa pagkabanhaw sa buntag sa diha nga sila makadungog, ug usa ka makusog nga tingog nga nagtawag kanila gikan sa ilang mga lubnganan, sama sa nadungog ni Lazaro. Pagkaanindot nga kalainan sa panglantaw ni Jesus kun ang usa ka minahal mamatay. Kita adunay kasiguruhan tungod kay iyang gibuntog ang kamatayon.